Asa ka explain kabar sa basa na. Iran say it target 21 US military sites in response to latest American strikes. 20 ko nagwisa. Ayamanan niyan na US military site. Piyamong baan nagyang kayamanan niyan na Iran. Asaw sa opera na sagyang kutwa isa ko isagawi. Kagay. At tinimba kagyang kaya Iran. Amerika gyang na another pasan si sagyang na Iran na tinimba kagyang kaya Amerika. So ginan imapanutultano si imanto sagyang alungan na arba udi na gagawin na si ko Khamis. Why? Ay manan yan, naaya po na na agyang kaya Amerika na miyo na sukyat timbakiran sa agyang kaya darpa, agyang kaya Iran. Why? Gayno to, nakagiad na sa timan helicopter Apache. Giyang na Apache na skano ilabiro na matao. Yan so Black Hawk daw, Black Hawk ka. Kubalsa na Black Hawk daw. So Black Hawk ka, waya. Mga paitera. Nayaman na niyan na sumiyarigid sa Strait of Hormuz, tinim ba kagyang kaya mga Iran. Katawan tanong, di ipagyug kagyang kaya Iran, uba makaukit, o di na matarapas. Agyang kaya Amerika, agyang kaya Strait of Hormuz, di na ni pagyug kagyang kaya Iran. Okay. Pero minsan pan na ni Miyaulawla, nagyang kaya Iran, na dini na Iran. Peter Iran na kanabas kami ito minimbakon. Why? Nagyang ko to Apache na kapakaya tigiran na yaman na niyan na niya crossfire. Why? Ikadua tigagyang nga Iran na kapakaya miyag malfunction na gyang ko ta helicopter na miyaulug. Wala-walam na miyaulug. Umimbato ang tawa. Naino ka mabati at tanubo. Uwi na sa mga driveron, kida sa ko to Apache helicopter na miya rescue. Ugid na ayak ya kadagyan, agyang kaya Central Command, agyang kaya Amerika na inireport yang kay Trump na yaman na niya na tinimbak Iran. So late so information gito sa bapagyang nga Iran na to minimbak mabu. So kaya timbak agyang kaya ayaman na niya na Amerika, agyang kaya mabu Amerika na to minimbak mabu sumiop ayaman na niya. Without further details for that information, na immediately na murder siya kanya Trump at tumumbak tano. So, gina ni sabab. So, ruminispan sa giyang kaya Iran because they are, they are confident at tigiran naknabas kami tuminibak sa giyang na Apache. So, ayaman na niyan na dama ka prarauta. Agyang ito akatiro, udi na dama tunay ni. Dami pare Trump, miya ka order, miya ka saup. So, kaya saup Trump, why? Naiman to nagiya, 21 US military site. Ay, kadag lang na 21. Nasi Jentiro Middle East. So, particularly, mala miya damid yun, nangot aditano ditero ni sa kami nanguna. Agyang ka na Jordan. Isa na mala military site agyang kaya Amerika, kasan kikata taguso ayaman na niya na surveillance. Kaya nuwari, agyang ayaman na niya na Jordan, Jordan na dikit yan na Saudi Arabia, agugyang kaya Egypt, na sa tampar roon, nagyan na Palestine, nagyang tampar yan sa kawanan, nagyang ka na ni Syria, na tampar yan siya sa likod, na gina niyaman na niyan na Iraq, another pa sa Iraq. So yaman na niyan, nagyang kaya Jordan na malilibutan ng pipi ang mga Muslim country. Why? Ama na makalilibto na sansaunaan. Why? Na Palestine, siya sa kawanan, na Syria, siya sa likod yan, na Iraq, sumunod na Saudi Arabia, malumi totokyap, adapilya nagyang kaya Egypt. So, yan na ni sa bapagyang kaya Iran, Jordan. Nayaman na niyan na tiaguan nagyang Amerika sa miya kalala site. Kompleto ni Ranon. Shoutout sa 148, 152 live viewers. Punang tanod na nga kabar sa Basamrana. Why, kami ang makaumasiran. Abo pasad na magatos. So, ginan. Rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalatu wassalamu ala Rasulillah
Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Iran say it target 21 US military site in response to latest American strike. Yang ko na Iran na pianing bakya nagyang kaya 20 agwisa ang mga US military site nagi-ikon na sao-sao pian na isagyang kaya bebagu. Akyatim baka agyang kaya Amerika san sagyang kanan ang mga gapa a Iran. Katiatigen so mga key development, Iran said it target 21 military assets including the PEF fleet headquarters in the Bahrain and facilities in Jordan. Kata sa mga key points, mga tutulan. Ay man niyan na 20 ko na yagwi sa military assets. Udi na base agyang kaya Amerika tinimba agyang Iran padisa na nga na PEF fleet headquarters in Bahrain and facility in Jordan. Ay man niyan na padungko nagyang na PEF fleet headquarters sa Bahrain. Yang na PEF fleet na kuananan siya nan sa audio kariba ta with naginans kanya. PEF fleet na military bisanan udi na headquarters sana nagyang Amerika si Saragat kadataran no Abraham Lincoln nababaloy ni Ran ay sakay isa ka bari wagong tamiyak kalala barko nagyan ni babaloy ni Ran na bisiran upama sagyang na karagatan si sagyang kaya Bahrain na padupananan sa tinimba kagyang Amerika Iran. The IR mga key kuana yo key develop tunay ni key point saya nano ka so details yan ang batian tanubo. The IRG claim Khibar Shekan missile struck F-35 hangars and command center at the Azraq base. Kata, Peter wagyang kaya IRG, o di nagyang kaya Iran na military at tinimbagiramam nagyang kaya F-35. Giyang kaya F-35 nagyo pinaka-latest jet fighter nagyang kaya Amerika, ada pa na miya kaulugon. Inunta na previously naebo miya kaulugon in the history nagyang kaya Iran nakataya niya mangibaga kayang so kuan yan chinilas yan nakasindig tanay ni tap kung napuro yan sa kaya palaguyag yung F-35 Iran nagupad siya kung sa bimbo nira nagyang command center san sagyan na Azraq base. Tehran warned that in a future American attack would trigger broader and more severe regional retaliation. Peter wagyang aya Iran. Korea na tigi nagyang kaya pangata kami. Sagyang 21 base o di na assets, military sites, ay kan bida no base agu asset. Agi Peter si na military sites. When you see military sites, nakapakailangon na katataguan sa yaman yan na facilities Iran. Paman na ro na tataguin ni Rano to sa yamanan niya na radar system ugid na kanabahiran ke kampo nagito site to. Sa sabela na ayamanan niya na tataguin ni Rano pa sa nganinsan ugid na kanabahiran ke kampo nagito site to. So masubis na ro siran dino pa ma kompleto o pa man nabiluran to pa ma kampo kauto. Ro siran na sulango-lango no na ro siran. Iran Islamic Revolutionary Guard announced early Wednesday that it had carried out attack against 21 American military targets across the region, including the headquarters of the U.S. PEF fleet in Bahrain and facility used by U.S. forces in Jordan. Ayaman na niya nagyang kaya kauto. Ayaman na niya nagyang kaya ko na IRG, di na military ging era na in-announce na kaya panimba kaya sa gyang 21 American military target across sa intirud na tigi na darpa ang Middle East na suwema na niya na langon na katataguan nun sa gyang kaya Amerika na langon ni ran pianimbak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kuyaw, paman na nainaup ka sa ugan tao sa may ito na for the first time kasi ko previously di ka tidawa na sa tama na di rin di pakaparangaranganan na yaman na niyan na 5, 6 oay iman to na 20 agwisa na marangarangan. So therefore piyaki gedem
agyang kaya manan niya na Iran, pure agyang kaya mga pamagita Iran. Pure agyang mga pamagita Iran. Ilan na nga Strait of Hormuz, bapya pan Peter o Iran, naknabasiran nito minimbakon. Uway na, politika nan. Uway, kapakaya siran. Ay manan yan, na Peter o Iran na da, abami si ipakakaro sa Amerika. Shout out sa 212 live viewers. Isa-isa tanong ko kabar, daad na abami si amanan yan na pakaw kita. Niya kadwira na nan kasunduli. Paganero na siyundula nira na sateman. Na tinimba ka Iran, niya ka atras. Niya ka talo ba gawin na siyundula nira na dua alangon ba por digira, pianimba Iran, ayaman na niya ka atras. Iman to na siya gabayran na helicopter, na yaman na niya na teruntay titu, uway, ugi na ini pula wiranak na basira. Ikadua rason nira na tigira na miss, tuno to crossfire. So when you see crossfire na pong kiram so timba, kami crossfire Iran. Uway. So yaman na niya naginan, tinimba kiraban. So, sabab si sagyang kaya di ka pangangalak agyang kaya Amerika. Na pangangalak mambugi nga Iran. Ato na ipitero Iran. Tarag ka nun tero. Sold ka no. We are waiting for you. Owa. Gina ni ayaman na niyan na kuha. Kapupakilay no ron agyang kaya Iran. Padya tinimbag Iran ko nagyang kanan na ayaman na niyan na Peflet si sagyang kaya Bahrain. Kauto. Yan na Peflet. Pad ko na tinimbag Iran na Peflet na gitu ba. So miyam makalalabar ko So to so dataro Abraham Lincoln na. Na miya titi sana na may install sa Bahrain. Aya datar yan na so Abraham Lincoln na miya titi ang may install sa Red Sea. Na to na miya suwa. Giyota previously miya panutular na siko miya ka pipira ragun o polo ragun. Na darud no to pagkar. Na so kaya timba ka nagyang emanan yan na Iran na miya binasa rak sa miya kapalagoy. Ito so inibalita kan sa miya inibalita kan na po sa CNN. Akya sudna kiso kuan. Miya totong mga truck sa didelma. Ay da miya totong na sa didelem. Oy. Ay makadaro na 600 ang mga kuan crew members. Ay man to na miya ka kuan. Miya binasa. Di pa kalarga. Oy. A problemera na dirang kumpian. Kagiya sumimbubal ro na langon miya nga ada. Na diran ka to ni okay takwan. So dira era nun di ka research. According to the radio operation, giyang nga ikaw na yaman na niyan na military Iran. Na tinimbag Iran ko na giyang gaya F-35 fighter aircraft hangars. An US Army Command and Control Center in the Azraq base in Jordan. Kauto. Yun to pa na ayamanan niya na Azraq base. Gina na military base. Agyang kayamanan niya na Amerika san sa Jordan. Gito ka pag-explain ako ron. At tinimo-timuan nira na sa gamit. Babaluin nira na surveillance. Babaluin nira na intelligent. Oy. Kay naman na rip kapulang ang mga tausan sa gasa. Kasabab sa giyang kanan intelligent Amerika san sa ayamanan niya na Jordan. Kay inutanwari pamana sa susakanon. Na dito di makatero sa sulangatig sa gingaya mga Arab. Detaraya. Aayam ni ran sana nga na mga aso pay mo morkano Allah. Na pirad ni sukabasa korkano. Gia Jordan na madidiwa ba man ni na malalang kawiran sa katampar sa diwa nga gingaya Palestine, Gaza. Na man ni na natawer sa Amerika. Na pagkating alatano kaya man niya na pagkapunte sulangon ng mga ala commander, nandun ni kaliwiran sa yamanan niya na may na kasugat. Di ka na ayad na sabab na giyang ka na yamanan niya na intelligence san sa yamanan niya na Jordan, wire ka na Amerika. Nagiditan wari dito. Baka gibigan kasiran sa facilities na dapat na palimitaan. Siya di yun na yapad. Katatan. Nato na iptero na ka. Friend, pera ka. Kaya giya man po Jordan, na ikaalak yan na Egypt, na ikaalak yan na lang ang mga padiyan. Ato na isiwa yan, nanaptigin na kasipat. Piya kasuldi na giya nga yung mga panabang giya nga yung Amerika. Kaan man buka puwersa Na aya kapalitian na miya kakuwasa na giya nga yung mga Amerikano. Sa man na niya, nabubaloy nila na intelligent, ay sosolo iran sa giya nga yung kapita kagabi na man na kapakukabataragi ang kaya mga mujahidin na masusurong Iran.
Sabab sa giyang kana na ayamanan niya na base intelligence sa Jordan. Agi na ni problema.